nag-grocery ko. Nagpalit kong sabon. Na ay mga... Hello, pre. Hello, pre. Asa man ka? Shot ha? Shot yapon? Shot man pugod dire. Pati na akong inom-inom ron ako raisa. Pati lami Mao ba dayo, pre? Nindot ta ito mag-uban ta? Para enjoy yung ta kayo ta ba? Lagi. Nag-inom lagi ko dire. Pahala, pag-inom lang po mo dia. Kay nag-inom po kakuha dire. Meaning, diha mo dire ako. Sige, pre. Sige. Basta nag-inom-inom ko kakuha dire. Sige, pre. Okay, pre. Bye, bye. Okay, bye. There. Kita kwarta di abi. Saan man mo? Medyo igang manggod. Mani kay mo pabugnaw ba? Pag dugay-dugay na mo wala ka shot good. Pakondisyon sa lawas ba? Kau na hula makaginom? Wala na magkitay kwarta? Ha? Bago pa kay kung naghatag sa akong sweldo si mo ha? Purot na ito. Yung sa man yung paggamit ng kwarta. Unsa? Nangita kasi mo kwarta? Ay ko sigit-sigiti ha? Nakita ko. Bago pa na ako gihatag sa imo ang kwarta, hurot na di ay. Sige. Tuwa dito sa sulod ng piktaka. Tanawa dito. Kaukaw kayo? Grabe, wala dyan nabilin sa kwarta. Asa mo yun ang kwarta? Mangita ni ka sa kwarta. Kajut lang. Morning mong gibata. Nag-grocery ko. Nagpalit kong sabon. Na ay mga pagpahumot sa itong balay. Napay karne, kaya di ka mukhaon ng gulay. Napay pipino. Napay ukra. Napay talong. Napay isang silupin nga lang hunon. Napay tubig. Muna sulod. Magkakapay itong tubig. Napay sabon sa plato. Napulit ba ko? Napay lotion. Napay lotion ha. Napay pahumot nato. Napay pahumot. Ikaw may marabag di ka mo gamit. Nagpalit pa kong napkin. Nagpalit pa kong deodorant. Napay thermos. Kansa na! Napay brief ni mo. Nag-lustrin na. Wa pa ko kapalit ana. Kay tungod ba natin budget? Ngita pa kasi mong sweldo. Grabe naman ka, der. Oo niya. Mangita pa kasi mong kwarta. Dili na, der. Okay na. Yan ako mong inom. May nang maglaro nga ita ba? Kasi kag pangita sa akong kwarta.